Sa man yung gipanood. Uy, Comedian Squad. Kanang kumayan na si Ilmas o kana ba? Kana. Naanapog ka. Katong nakapanood ka sa Square Biners. Muingon ka kanawang nimo si Square Do nya. Katong napanood pod nimo ang Dudong TV, muingon ka kanawang nimo si Richard nya. Karon nakakita ka og Comedian Squad. Kanawang napod nimo si Ilmas. Sus pagkapilingon gud nimo. Aw, inggit ka lang kay gwapo man ko, ikaw di. Gwapo ka? Mura man gani ka atong nagpatong sa punuan sa kahoy. Ay. 2 hours later. Namatay di mo andar. Oy, naon sa mana? Ay, kita nimo nga di mo andar mangutana pagig ka. Ay sus, naon sa ba ng motora ay? Dako lighter o, daw be. Nganong mo ingon man ka nga dabukan ang akong motor? Bisag ingon ani lang ni ang akong motor pero mahal ang akong palit ani. Dili ka kapalit ani. Nganong mo ingon man ka dabukan ang akong motor? Kung inyo hambalay akong dabukan. Aw, komedya raman to eh. Way krokomedya sa kuha. Ay pag ingon-ingon ni ana. Kay bisag ingon ani ra ni akong motor, mahal ni siya. Dili ka kapalit ni ani. Nganong mo ingon man ka dabukan ang akong motor? Kung inyo hambalay akong dabukan. Hoy, nausa man mo. Kani siya yao. Kulatahan ni. Nag-ingon siya sa kuha nga dabukan ko ang akong motor. Unsa man ni Dong? Tinuod na siya? Ay dili noy. Komedya raman gud to nya. Suko man dayon siya. Aw nganong masuko man ka nga komedya raman dito. Awa man ko masuko. Pero dili lang pud unta mo ingon nga dabukan ang akong motor. Aw tama na lagi, pasagdain na lang to. Okay raman sa kuha. Oy, dili man ko mangita og away. Pero dili lang pud mag-ingon-ingon nga dabukan ang akong motor kay dili ra ba sila kapalit niya ani. Aw tama na lagi. Yeah, the lovable Masbate Rap Production, the hidden beauty of Masbate. Pakinggan nyo to. Let's go! Halikayo, pasyalan natin ang probinsya ng Masbate. Pag inyong napuntahan, kayo din mismo ang sasabi na kakaiba kami at meron kaming sinabi. Kaya go mga turista, travel tayo pa Masbate at Silipin ng kagandahan ng aming lugar.